Kajian patungas. Let's go. Kahapoy. Ilang laban lang. Habog. Muni kaluyas ride mga kajiyam. Oh. Kana mo anak pa ko di oh. Way hangin. Oh. Gani ron mga kadyan, landong. Kumari ka dira na init. Grabe kakutas. Sila mga suga mga kadyan mo. Kana, suga na siya. Ako dari lubi oh. Pag mga gabi din mga kadyan, pan, indot igyo. Pag naitawa sa ibabaw mga kadyam oh. Oh, muna kaluya. Sarain. Kinadiyaw. Indot ibyo. Oh. Ini lang kalsada. Oh, kalsada na kay dako man. Kay gamay pa ni dalan. O na sila suga oh. Gapong bulak oh. Ang suga ni kajam gining bang butang green. Ini suga nila. Pag mag-adlaw, adlaw, nindot nga pugyo, pero nindot nga gabi eh. Eh, naay kuan, suga. Eh, tuyok mo nila kadya mo. Pedalan to. Kurbada. Muna ilang tangkin la. Tangki. Nilang CR. Nilang CR lang mga kadyam. May kamunggay oh. Tambok yung kamunggay dire. Mayroon tubig. Ilang dalan nila.